Kining Koreano sab kita mga kapuso o sa mga mahilig nga Korean sa mga pagkaon, mas visit yun ning usa ka lugar sa Dakbayan sa Mandawi. Kaya mga kapuso, unsa may mga favorite nga pagkaong Korean, Sel, kapuso Bobby? Monggos. Wow, Korean! Kuan, samgyupsal. Monggos gan. Samgyupsal. Busa ka kapuso, daghan ang imong kapilian. Nga swak pa jud sa presyo tungod kay anli ang mga Korean food. Busa tara, mag-food trip na usab ta pinaagi ni ining report. Dinhi sa AS Fortuna, Dakbayan sa Mandawi, makita kining usa ka Korean restaurant nga adunay dalit nga unlimited treat. Magmaya ang mga mahiligon sa Korean food. Sa 299 pesos, mamahimo na nimog ma-experience ang unli pork nga tulo ka klase ug syempre, unli side dishes. Gibuksan kini ni adto lang Hulyo ug karon gidagsa na dili lang sa mga Mandawihanon. Lami siya, lami ilang pag season sa mga meat and then ma-enjoy jud kay gari and then dili ra sa kay suffocating ang ambience niya. Nindot ra sad siya kay masulit niya daghan man sa gud og klase-klase nga meat para lain-lain sa og lasa. Nya daghan pud kayo og side dish para kanang kanunsad. Namugna kining maong konsepto sa Korean nga tag-iya tungod kay nakita niyang mahiligon sa Korean food ang mga Sugbuanon. People in the Filipinos like Korean food. Mas sulit jud diri og lami gid. Kaya among pork diri tulo ka klase. Mo ang unlimited is 299 per person. Minimum of 2 persons. Kung ikaw ra isa, dili ka pwede maka-avail sa among unlimited. Dako ug hamugaway ang lugar, mao nga swak kini sa family bonding ug uban pa. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.